Karon, maingon og Santa Maria, iampo mo kami. Nganong magpaampo mo tas mga santos? Sumunod itong tubagon. Muna nasa Biblia. Naman na diri sa Santiago Kapitulo 5, versikulo 16. So nasa Biblia, anong magpaampo ta sa mga santos? Busa, pagsugiray ka mo sa inyong mga sala, o pag-ampo alang sa usag-usa, aron ka mo mga ayo. Nya, sumpay dire, ang pag-ampo sa tao nga matarong dako kahimuan, muna magpaampo ta. Nya, patinaw pag dire, si Elias, matud pa, si Elias sa mga kanato, apan siya mainito nag-ampo, nga dili unta muulan, o wala gayud muulan, sulod sa tulo ka tuig ug tunga. Nana ka grabe ang pag-ampo sa taong balaan. Siya nga, ginawa ayaw ko na. Huwagin mo ulan. So, hulaw. Tulog ka ito nga. Grabing hulaw ni Sistra itong panahon. Pero sa diyan nagampo na po si Elias, o gunya nagampo na sab siya, na muulan unta, o ang langit, ibobo siyang ulan, o ang iyota, mayatag siyang abot. Inana ang pag-ampo sa taong matarong. Kunya, kaya ka na itong nagpaampo na katungan ng mga taong na nasa langit. O sa may prueba nato sa Biblia, mas nanas langit, nanas pinadayag. Kapitulo 6, versikulo 9. So manigingon. Unya, gitangtang sa nating karniro, ang ikalimang silyo, o nakita ko lalom sa imunay ni Apostol nakita ko niya, siya. Nakita ko lalom sa laran, ang mga kalag, na itong ipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Pamatay sila sa kalibutan, to sa langit. Nakita siya ni Apostol Juan. Yan, nagampo sila, misinggit sila, nangayo sila og katarungan sa Dios. Siya nga, misinggit sila, Ginoo nga labing gamahanan, balaan og batuon, dugay pa ba nimo hukman og silutan ng katawan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo. O nangayo sila kustisya sa Dios. So nagampo sila, silang pagampo mo nang mingon nga iampo mo kami. Og diri sa Kapitulo 7, versikulo 13. Sumugya pa nila kita ni Apostol Juan. Unya nangutan na kanako ko sa mga pangulo. Sumuni nakita sa langit. Kinsa man kini mga tawhana nga nagbistig puti o tagadiin man sila. Itubag ko siya, ningon si Apostol Juan. Itubag ko siya, Sir, nasayon ka kinsa sila apan ako wala. O bingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bistyo gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero, busa anaa sila sa tubang sa trono sa Dios nag-alagad kaniya. Kaya naaman sila dito, muna minta, iampo mo kami. Gali, ang nagdala sa tumangpo, ang anghel. Nana diri sa Pinaday Kapitulo 8, versikulo 3. Laing anghel nga may dalang bulawang sudlanan sa insinso, miabot og mibarog sa tubangan sa laran. Yatagan siya daghang insinso aron idugang sa mga pag-ampo sa tanang katawhan sa Dios. Dala sa anghel. Dito sa laran nga diya sa tubangan sa trono. Gikan sa kamot sa anghel nga nagtindog katubangan sa Dios, dito'y ang aso sa sinunog nga insinso. Isa may magamit insinso kita Katoliko, mga taana. Munang gigamit na natulo kay manay na sa Biblia. Dito'y ang aso sa sinunog nga insinso uban sa mga pag-ampo sa katawhan sa Dios. So munang, nag-ampo na to, sa mga pag-ampo, muna minta nga, iampo mo kami. So na sa Biblia. Dayon, napag-iproibaan na, kinisya katuning, doon ay nag-ampo si Tobit. Linot siya nga sugilanon. So, kung makanamoy time, basahan yun yung libro ni Tobit sa Biblia. So, muna ang paghitabo. Lingon ang anghel, Tobit, sa pag-ampo mo og ni Sara sa Ginoo, ako mao ang nagdala sa inyong mga pag-ampo ngadto sa iya ang mamiyang presensya. Kasi nagdala sa pag-ampo ni Tobit og ni Sara ang anghel. Diri sa versikulo 15 din siya nga, ako mao si Rafael, usa sa pito ka mga anghel nga nagbarog dito sa mayang presensya sa Ginoo. Andam pag-alagad kaniya. So, ang ingon nga ang anghel mao'y nagdala sa mga pag-ampo ni Sara o ni Tobit. Gani, kung basahon nimo ni siya,
Kani nga anghel ipadala ni sa Dios diri sa kalibutan o kitabangan si Tubit o si Sarah. Nindot niya sa gilanon. Kung yun ibasahon. Taas lang ni kung ato nisgutan karon. Nigbasa ninyo ani, kitabangan siya sa anghel, ipagkaw man nagtabang, siya nga, nagpaila siya. Siya nga, ako si Rafael. So siya, mo'y nagdala sa ilang mga pag-ampong adto sa Ginoo. Busa, kana dahil musampita, mga anghel, iampo mo kami, Arkanghel Miguel, na nasa Biblia, kay sila mga gasto pag-ampo. Pero katong makaisunang, dili Katoliko, sila nga, direkta sa Dios. Kadumog mo anak. Nga nung magi pamog mo santos. Direkta mo sa Dios. Pero naman tayo prueba. Doon na ni direkta sa Dios. Pero ringon ang Diyos nga, dili na ako dunggon ang inyong mga pag-ampo. Atong basahon na nasa Job. Muna kita, mudang magtag santos, nagpaampo ta. Kani basihan ni siya nato sa Katoliko. Kung sila nga direkta sa Dios, direkta munta sa Dios. Ligampo nato direkta sa Dios. Pero kung kinahanglan mo dagot tag santos. Ato basahon mo ni hitabo. Kuman makasulti nini ang Ginoo ngadto kang Job, giingnan niya si Elipas. Nasuko ako kanimo og sa duha mo kahigala kay wala kamo magsulti sa tinuod bahin kanako sama sa akong alagad nga si Job. Busa pagkuha kamo 7 ka turong baka o 7 ka laking karnero ug gihatag kini alang kang Job ug gihalad kini alang sa inyong sala. Si Job magampo alang kaninyo ug pamation ko ang iyang pagampo. Nganong wala man mingon ang Dios nga o direkta man mo. Okay na. Wala man. Siya nga ang pagampo ni Job may akong dunggon. Ngano man, kaya kaning tulo ka tawo na ni atraso sa Dios. Kaya ato basahon dire, ingon ang Ginoo nga nasuko ako kaninyo. Kanimo ug sa duha nimo kahigala si Elipas, si Bildad ug si Sopar. Yung sige nasuko ko ninyo kay kasala man sila. Mga ningon ang Dios nga si Job magampo alang kaninyo. Nagpaampo. Di man yun tayo Diyos nga, sige, nagampo naman ako. Wala, iman ang Ginoo nga, si Job magampo alang kaninyo, o pamation ko ang iyang pagampo. Huwag ipasaylo sila. Huwag ingon, o dili ko kamo pakaulawan, sumala sa angay unta kaninyo. So, gipapas na yan sila. Tungod sa pagampo ni Job. Wala kamo magsulti sila, bahin na ako sa masitod ni Job. Gituman ni Elipas, ni Bildad, o ni Sopar, ang isuok na sa Ginoo, o gitubag sa Ginoo ang pagampo ni Job. Dili ang pagampo ni Elipas, Bildad, ni Sopar. Ang pagampo ni Job mo'y ilang mo'y gitubag sa Dios mo nga dili sayop nga kung kita musampit o mga santos. Dili na siya bawal. Una minta nga Santa Maria ampo mo kami. Naman sa langit ampo man. So muna ang atong tubag atong moingon nga wala sa Biblia na. Kanya kani siya pangutana sa pare, pulo ni kabuok. Santa Maria nang sa Dios, ang tubag niya iampo mo kami. San Juan nga magbubunyag, iampo mo kami. San Jose, Santa Maria Magdalena, San Antonio. So pulo ni siya. Ang katapusan ani, mo siya nga kamong tanang mga santos. Muna maminaw gid ta. Nigbunyag. Kaya mo na siya kamong tanang mga santos pulo kapag tana. Kamong tanang mga santos sa Dios, iampo mo kami. Sa sunod, pangutana, may siya, sa tanang dautan, ayaw mo pagsinggit o giampo mo kami. Dili ta magpaampo sa mga dautan. Kasi, katong higala ni Job, tulog ka buko, ano nung Ginoo? Sala mo sila. Muna yung Ginoo nga, si Job ay magampo para ninyo. Sa dili kumudungog sa inyong pagampo. Ang pagampo niyo may kundunggon. Sa mga, sa tanang dautan, di ta magpaampo. Atong tubagana, Ginoo, sa kamano, minaw ta. Ayaw mo pag unang nagsinggit, nag-iampo mo kami. Kaya mga tawa ang uban anak nga manimbahay. Sa tanang dautan, ginuulo sa kami. Sa mga limbong sayawa, ginuulo. Lima ni siya ka, pangutanas pare. Ngayon to bagon, ginuulo sa kami. Maminala mo. Ngayon, kumana namin din ng pare nga, hiusa ang tanang mga Kristiyanos.
Ang inyong tubagani, Ginoo dungga kami. So tulo, ang una, Ginoo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Ginoo kaloy kami. Yung pag abot sa mga santos, iampo mo kami. Yun, pag humanana sa tanang total, Ginoo sa kami. 5. Pagkahuman, kaning sa mga santos pulo, yun 5. Dayon 4 kaning mingon nga hiyusag tanang mga Kristiyano Ginoo dungga kami. Nangay mo taog panabang. Hiyusaha ang tanang mga Kristiyano Ginoo dungga kami. So dili kami yung luwasa kami. So ato pa minaw ayo ha. Sa tanang dautan, so atong tubag Ginoo sa kami. Pero pag mo siya hiyusa tanang mga tanang mga Kristiyanos atong tubag Ginoo dungga kami. So maminaw lang mo kuan kanang bunyag. Dayon human-ana so napamay mga basahon. Dahil bingili ng pare nga aniya kamo dinhi kay kabunyagan ninyo kining mga bata. Pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Luwaton nila diya sa ilang kinabuhi ang ilang githuan. Matkunin ninyo nga kinabuhi dayon nga ihatag kanila sa Dios mampingan unta kayo sa sala aron sa kanunay magkaanam kini kaligon diya sa ilang kasing-kasing. Dayon may nga na po ang pari nga kung ang inyong pagtuo, nag-andam na kanyo sa pagdawat nining tulubagon, pag-uhon ninyo ang mga rubas, ang mga panumpa sa inyong kauling bunyag. So, anong panahon na,